Duha ka magbanay og pipila ka individual ang apektado human sa dakong sunog sa Agdao, Davao City. Ano ang report ni Kent Abrigana. Nagdilaab nga kalayo ang misalubong sa mga residente sa JP Cabagyo Avenue, Agdao, Davao City, Huwebes sa gabi. Iyahay og dali-dali gayud gilang gisalbar ang ilang mga gamit. Ang kabomberuhan naningkamot aron mapalong ang dakong kalayo. Matod sa nakakita, kilayon silang nanawag og bumbero dihang miulbo na ang sunog. Nagwala ako, tumawag ako sa mga kapatid ko para tulungan kami. Para i-bucket lahat ng mga stock namin kasi tumas talaga yung apong galing sa loob. Sa investigasyon sa kabomberuhan, nasayrang nasunog ang balay, boarding house o car accessory shop nga naa sa compound nga gipanag-ihan sa usa ka Joey Espera. Tungod kay gama sa light materials, paspas nga mikuyanap ang kalayo. Nagpalit ko sa needs ako mama medicine and maintenance para sa yung health ba. And then at the same time sa ko na po ko maintenance. Then after ato pag abot na mo sa butika pag palit na purchase na mo sa mga gikinahanglan na mo. Moto nag-start na to ang nagtawag tong akong isa sa borders na nagkuhan lagi daw na commotion ba nga nag-create na fire ang sa kuan diri mismo sa balay. Ang nagarenta sa car accessory shop, igo na lang sa pagmahay, human sa hitabo. Bago ko nagawa sa akong pwesto, kani kay balumang din sila, gina-check na ko ang mga kurente, tapos pati tubig. Yun, pagdating ko dito, wala na. Umaapoy na sa loob eh. Hindi na pwede kahit nabuksan mo pa, wala na. Kining border nga si Juliv, nakahilak na lang. Ilabi pa nga wala ni ini nasalba ang iyang mga importanteng dokumento. Humanaog daw ang ilang ginarentahan nga boarding house sulod sa upat ka tuig. Nana siya sa taas, tapos dito kami muagi. Yadaga naman kayo siya, dito na lang miniagi. Wala ko inadala. Tanan mga documents na sa sulod. Pero saglit lang kaya na. Duha ka magbanay o 7 ka boarders ang apektado sa sunog. Nga miabot sa kapin 750,000 pesos ang danyos. Ang kanang hinungdan na mo na mo gina karon mo ginatrabaho. So to be follow up na lang na mo ang kuan mo sa kung asa jud nagsugod ang kalayo. Doon na gihatag nga hinabang ang City Social Welfare and Development Office sa mga apektado sa sunog. Conduct mi og assessment and validation. So far is maghatag mi og assistance for food packs no para sa katong mga food and non-food para sa ato ang mga boarders and house owner and renters nga nasunugan po. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.